Ginoo manaa kaninyo. Panausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw o Ginoo. Sa diha nga ang tanang tinun-an nagkapundok didto sa Galilea, miingon si Jesus kanila, ang anak sa tao hapit na itugyan ngadto sa mga tao nga mopatay kaniya, apan sa ikatulo ka adlaw mabanhaw siya. Tungod niini nasubo pag-ayo ang mga tinun-an. Sa pag-abot ni Jesus og sa iyang mga tinun-an didto sa Capernaum, ang mga kobrador sa buhis alang sa templo miduol kang Pedro og nangutana, nagbayad ba ang inyong magtutudlo sa buhis alang sa templo? Oo, nagbayad, mitubag si Pedro. Sa pagsulod ni Pedro sa balay, miuna pagsulti si Jesus, Simon, unsa may imong hunahuna? Kinsa man ang magbayad og buhis o sa mga bayranan ngadto sa mga hari niining kalibutana, ang mga lungsuranon ba o ang mga langyaw? Si Pedro mitubag, ang mga langyaw. Si Jesus miingon, kung mao kana ang mga lungsuranon, dili kinahanglan mo bayad. Apan dili kita buot nga kining mga tawhana masilo. Busa, lakaw ngadto sa lanaw og pamasol. Bitara ang unang isda nga mukubit og sa bakba niini hikit-an mo ang usa ka salapi nga igong ibayad sa imo ug sa akong buhis alang sa templo. Kuhaa kini og bayre ang atong buhis. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Gi-emphasize gyud ni Moises, gi-emphasize sa Ginoo pinaagi ni Moises ang importante kaayong butang at timan-an sa mga Israelita. Giingnan sila nga kamo sa tibuok kalibutan nga hinimos Ginoo, ang tanang tao ang Ginoo may naghimo, pero kamo gigipili sa Ginoo, gi-special gyud mo tungod sa inyong mga katigulangan. Pero ang warning, kinahanglan magsunod gyud mo sa akong mga sugo. Tumana gid ninyo ang tanan nga akong sugo. Kining sugo sa Ginoo, unsa man, lisod o sayon tumanon? Kamo ba, kamong mga paano? Kamo bro ni Adin ni ba nanimba? Unsa man inyong paminaw sugos Ginoo? Lisod o sayon tumanon? Kinsay mo ingong lisod, taas kamot. Kamo ingong bang lisod ba, lisod? Unsa man mo nga? Kinsa may mo ingong sayon, taas kamot. Unsam de mong klasihas tao de, wa mo kibaw kung say lisod, unsay sayon. Ang tubag gid nato kasagaran portig yung lisura tumanon sa sugo sa Ginoo. Mao na nga makaingon sa ta kung ang Ginoo mamugos gyud nga tumanon ang iyang sugo, murag way malangit nato kay porting lisura. Pero ambot og tinuod ba gyud kang lisod? Sa inyong paminaw, hay may lisod tumanon, ang sugo sa kalibutan o ang sugo sa Ginoo? Panalitan ang Ginoo nag-ingon, ibaligya ang tanan nimong katigayunan o gihatag ang halin sa kabos. Ang kalibutan nagsugo pagdato. Hay may lisod ana buhaton? Ang pagdato o ang pagsalikway sa imong kabtangan? Hay may sayon buhaton? Huy, tubag mo karon porting sayonas pagsalikway, imo lang ang biyaan imong balay, hurot na. Pero magdato ka, pastila nimong tigom sa kwarta, trabaho, wanay hapitog,
sige pag yung basta perti yung kapuya. Mas stress gud ka. Mo kalibutan karon na stress. Kay sige mang sunod sa sugos Ginoo. Hay may kuan, hay may sayon tumanon. Sugos Ginoo, kung tamparoson imong pikas aping ipatamparos lang sang pikas. Ang kalibutan mo ingon sukol gyud ay padaog. Hay may lisod ana. Ikaw asawa, sukol jud kasi imong bana tindak ko aglawas. Igsukmag niya nimo, sukol sa kaniya. Nya, makabuntog kaniyang dako na kayo. Lisod kanang pagsukol, ting lisura. Pero moingon ka nga pasag pa lang pikas, sayon ra gyud kayo kay di am sa kay pikas naong. Nya saman, sayo na o lisod. Di gyapon mo to. Ang sugos Ginoo yang ipamugos kay ngano man sayon kay buhaton ug kung sa may nakapasayon tungod kay ang Ginoo mismo maoy mutabang nato pananglitan pagbayad og buhis dito sa templo kanini as atong ebanghelyo wa man sila kwarta pero ningon si Jesus mubayad ta ingos Pedro unsaon man pagbayad siya ngadto lang sa linaw or sa lake pamasol dito niya ang unang isda nga motukob sa imong pasol bitara niya ukbang baba na anay kwarta ana niya paghimo anang Pedro na kisa may ga provide atong kwarta ang Ginoo pero si Pedro pay nangita pila ka bukisda iyang anaon mahuman na lang siya tibok adlaw ambot pila ka bukisda nga nagtangag og kwarta porting lisura tingali pero ang Ginoo na naman para ko ng Brad Loloy ako ingnon Brad bayari ang tanan atong bayronon dinhi kani mga yuta o kaning atong building tukoronon nga worth nag mga 50 million ikay gasto ana ingos Brad Loloy buang ra sige kog simba diri nya imo patang hasol-hasolon porti na magina akong hagua diri tabang aning kuan parokya imo patang usam na imo silo ana siya pero ingnon ako siya Brad di ay 60 million gastoa ani ang 50 million para pagpatukod sa tanan nato dinhing mga proyekto sugot ka Brad sugot kayo nya ini ko man imong tukod imo na ng 10 million sugot ka kasayo na di ba mana gina ang problema kay wa kita million mo na ang Ginoo pag-ingon niya higugmaay mong kaaway tagaan din kaniya gugma para anang kaaway siya'y mohatag dili kita ba nga to igo ratang mutuman unsay iyang isugo pero ang musupply sa capacity aron mabuhat na nato siya anang litaron mo ingon siya ayaw mo paglimit sa pagpanganak ha bisan og 15 kabuk anak 20 kabuk anak panganak lang patay masang matris na kuan na pa dir moingon ang kuan unsay akong ibuhi ingon Ginoo suguon ti ka nga manganak mo 20 kabuk tagaan ti kag budget para sa 100 kabuk anak dako kay kag sobra ang budget nga kong ihatag unsa man para sa 100 ka anak nya 15 ra akong gipangayo na pila may sobra nimo sunan nga na 85 ug ibutang naturog ang budget ana tag million so 15 million ang budget para sa 15 kabuk anak naa nimo ang 85 million ug mo nay sikreto nga wa ta kasakop kay ang ato ding hunahunaon ang ato mang kapasidad apa gud karon gud giingnan ta sa gihangyo ta sa Archdiocese tabangi mi ani among 29,500,000 nga kuas kapilin habe may magyud ka mo solicit pa dir ikay akong himuong chairman ingos Monsignor Ruben nya ako man ang superior sa akong pagkapari mga amon anak ko sila Bishop Palma si kuan kinsa man kung mobalibad inigbalibad na ko moingon dahil nas mo si Ruben patay kang buhanga ka balibad ka na ko
So ang ako ra yung gitubag uban sa gugma og pagpaubos, sige nyor. Pero akong nauna, nakuha sa dani, nakuha ni. Pero diin man ang akong pagsalig. Ningon sa ko nga, basta na Ginoo nyor sayon ra kay na. Napagyud ang mahal nga birhen, sayon ra kay na. Nga naman, unsa may sakit sa akong dughan? Nga igo ra man kong mo-announce dinhi. Naatay tag 1,000 nga sa to Mother Mary's Healing and Deliverance slot. Ana nya ato ning gamiton para sa pagtukod sa kapilinha nga mo'y replika sa kapilya dito sa Fatima, Portugal. Project ni sa Archdiocese. Nangulo ani si Archbishop Palma, kinuyugan nilang Monsignor Ruben, Father Lindon, Monsignor Roger Puentes o uban pang mga pari. Nya ako gi-appoint ko nga mo facilitate sa pagtigom og mga donations. Nya kamong akong mga parishioners dinhi og online, hala donate mo tag 1,000 lang. Kanus amang ending ani labing dugay September 8. Usa ra ka buwan. No. Nya, problema din na. Usa ka buwan, 29 million, makuha na to. Na hindi makuha. O kitang tanan, muhatag ta ngadto ni Mama Mary. Nya, unsa man ni siya tumong, muhatag ta niya birthday gift ni Mama Mary karong September 8. Atong ipakita niya ang atong dakong gugma na kitang tanan nga nagdebosyon niya tibuok kalibutan, manghatag ta niya sugda na natog tigom karong adlaw. Di ba? Oy, pagsulti na ko gahapon, naa dayoy nang hatag. Pila na atong halin, nahalina na taog 11 slots niya kaya 11 slots. So ang 29,500 slots karon di na 29,500, 29,489 slots na lang. Gagamaya sa dana pa diri 11 nya 29,000. Onya ron ini kaugmaan ni og mahimo na onya ning 10,000 sunan kag magdungan og remit ning tibuok natong parokya og ang tibuok nga mga online parishioner magdungan og remit. Kadaghan ani nila sobra na magani 100,000 bungo lang uban. Nang sungsang sulti ba nanasad. Sige, ma-forfeit ginang inyong kansa. Unya pa dir og muhatag ko ana. Unsaon naman lang nga pobre man ko. Tinuod na higugma kong Mama Mary, pero unsaon naman lang ning akong kahimtang wa mo koy kapalit bugas. Gusto kita ko muhatag. Og naay mo text na ko ana ako ding nun hatag. Sa unsa pa may akong ipalit og bugas? Ingnas Mama Mary. Nganon, kana na lang yung bugas mo ikuha. Kana na lang di mahatag ni Mama Mary kanang bugas. Ikaw niya ang ipa-eskwela sa kumang anak. Kana na lang yung ikuha. Kagamay anak. Matod pagani ni Moises timan ang Ginoo mo'y nagbuhat sa langit og sa yuta og sa tanan nga ni adinhi siya'y nagbuhat. Kagamay ra nang sus ikumpara na nimong para bugas para tuition. Kagamay ra na ikumparar sa pagbuhat sa Ginoo sa universo. Pila kay precious adlaw. Aron makapalit ta ba o makahimo ta magtigom tag kwarta para makahimo tag adlaw. Usa lang kabuk adlaw. Nya naa man ay gitawag nila sa science og solar system. Naa may galibot ana nga mga planeta. Para sa ato pila ni kabuk planeta ang galibot sa usa ka adlaw. Daghan kanang kada planeta pilay presyo ana. Ay lang usa kanang gisod. Ang gisod diha ba ay lang usa kanang mga bato, mga tubig, mga tao, mga kahoy, ay lang usa na ikwenta. Ang kana lang usa ang ingon ana, porma lang usa. Di ta kapalit oy. Pero gihimo nas Ginoo sa iyang gahom o grasya. Matod pa ni Moises diri sa unang pagbasa, hinumdumi ninyo ang mga makalilisang nga buhat sa Ginoo para ninyo. Hinumdumi. Bisag ikaw karon, ingka di lang kumudunit pa dir kay ngako niyang pagkaon. Sige, tistingi ko no hunahuna, makabayad ka sa hangin nga imong gihanggap karon. Makabayad ka nang imo karong kusog
kanang blood circulation sa imong lawas mo hinungdan nakasimba ka karon, makabayad ka ana tungod as pagdinao nimo anang pagdonate. Una gabi pag-ingon sad ni Sister Nara, pader di ana imong stipend, pila may imong i-donate sa kapilin ha ani pader. Naku, i-apil-apil masag kuaning Nara hinoon ay. Pero donate man gani ko dinis atong parokya. Mao gyapon, ako gyapong stipend, ako gyapong gidonate diri sa atong kuan. Nakapil ko ani gamay, di lang ko mosultig pila, secret. Pero ako sa ding panaad nga kada sad semana muhatag sa gyud ko kutob sa akong maabot. Human akong didak sa tanan nga mga angay sa nakong hatagan. Nga mo ending ang akong semana nga empty-handed ko. Nga wa ko'y akong personal nga kwarta. Ako sa nang i-donate. Di lang ko musultig pila. Pero di gina mo minos sa napu kaslats kada buwan ang akong mahatag sa dani. Og maabot sad na og si aros ag di ko tagaag healing and deliverance Ginoo. Nga naman kamo wa mo makinahanglag healing? Nanglan. Di na mabayrag kwarta. Deliverance. Ano bang yawa nga magsigig balik-balik na to ba? Nga mo hinungdan na ng inyong sala nga sige na lag balik-balik. Mo kumpisal mo karon ika taud-tauran balik na sad. Nakapangninghag ko pader, nakapamalikas ko, ayaw na ha, o pader din agyud pader. Ana, pag abot pa lang dito sa kuan ni agi ang bana gaagbay og kapit. Ang animal. Mao pay pagkumpisa. Tana, dali kay matintal. Ngano man? Tungod kay why deliverance? Wa ma-deliverance ang imong kaugalingon. Dako nang hilak-hilak juga sus Ginoo in town din adjud ko magdinaw kay mo gani hinungdang nagkagubot mi karon din adjud ko magdinaw Lord. Mampisal din ka diri pader daw kay kustanan ana ay na pagdinaw ha panghatag na mao gyud pader kay nagubot gyud meron ani pader tungod aning among pag-ilog aning mga butang nga kalibutanon ra gyud ana pag-abot dito sa balay diha bitay kawatan pangawaton ang butang nya silingan na sang kawat katong adik estanan ala na suko na sa kawatan nya dili din na siya yawa na kinahanglan mo ta nag deliverance nya ako sa doon sa akong paboritong sala magsigbalik-balik tanawa akong naong secret. Pero ako sa ning ikuas Ginoo, ako sa ning siyang ihangyo pinaaging Mama Mary, Mother Mary, muhatag ko aning para sa kapilin ha. Tagain taon kog healing and deliverance. Kay di gini na ko makaya, pero milaom ko nga pinaagi aning akong pagtampo aning imong project, makahatag sa din ako tingali, di tingali kompleto pero basig dako-dako nga healing and deliverance sa akong pagkatao o sa akong espirituhanon nga mga struggles aning kinabuhian. Ana, mo ni atong purpose, mo ni atong birthday gift ni Mama Mary. Nya give and take man is Mama Mary, nighatag na to muram sa ni sa Kristo, muhatag kaniyag 1 piso, baslan man kaniyag 100. Ana, dili ni siya ingon nga ulo-ulo ni nato kamatuoran kining gisultis Ginoo para sa mga tao nga nagtuman sa iyang mga balaod, para sa mga tao nga mapaubsanong nagtuman nga way kondisyon sa iyang mga pulong. Ato na nang lookout, di na nato masulti bisan kinsa. So inaot unta kani nga maong sikreto sa grasya ato ning himuon haron nga si Kristo nga kanunay nga higugma nato mulihok yod sa atong kinabuhi.